Dong, kani, dong. Time na gyud nako nga ang ako ang anting-anting, dong, ako na ihatag nimo. Unsa na anting-anting pa? Kanang anting-anting, dong, budipinsa na nimo kanang naay mga bumuka duolog away, kanang munay mo kuan nimo mo nitag sumbagay mo dipinsa na nimo. Oh, kay kaning anting-anting nako gikan po ni tatay nimo ug sa iyang papa ug sa iya pa jong apuhan. Oh, lig-on kini nga anting-anting nga na anak nimo. Oh, grabe kini kalig-on ning anting-anting nga, dong, kay naa ko'y kontra sa una, dong. Nagduwa mig basket. Lima mi kabuok ang kontra na lima. Sus, ang nanghanggat pagbagay ang lima kay pilde sila. Ako kauban nimo manukol. Wa ko'y laing mahimo, ako ran kay nago ko yung anting-anting. Paghamag sa lima kabuok. Laptikan bitaw nang anak ko. Ah, lukot tanan. Ah, lukot. Oh, lukot tanan. Usar ka laptik ako kontra nako pak nangapiang. Ah! Murag gina. Ingon ana na ka. Anting pa. Lig-on ang anting-anting. Oh. Nagi ko'y tato diri ro. Na ako'y mga tato. Na ako'y tato sa kilid. Ah, sa. Oh, natato mo na kaning mga tato ah. Nakuya, Oh, tato sa kilid oh. Ligahi kini nga mga tato ah, no? Yasa. Di sa ko basta-basta kay tikas na si Dragon. Ano sa di? Dako yung Dragon. Oh. Panganay, Dragon. Ah, kuya. Oh. Uyo gani ako mga tato ron, yun yung basta-basta kay mao sa niya nagdaan sa kuang dipinsa sa akong kaugalingon. Pagdaan sa kuwan ako. Ha? Ano, patato sa kuwan. Sa to pa mo daw gusto na ka, musugot na ka, mudawat ka sa kung ihatag nga anting-anting. Ganahan ka mudawat? Oh. Kay kani aron madepensahan nimo kaugalingon nimo ba, kay kani si tatay nimo naam ni anting-anting pod hinatag po niya nako. Di ba? Pa? Oo. Isa gito mga anting-anting nimo ba? Sa una na tatay mo na siya. Ibili ni Papa sa una ni Lolo ninyo kanang sa kasakong bugas. Ano nang Kama ba? ba asa. Grabe mo. Yung ana na nga anting-anting. Anting anting nga grabe ito. Ang si Lolo ninyo nga batong nito kubon. Bato. Bato kugon. Kugon mo. Ano ana na anting-anting gusto ko batog ka kugon. Batong ko kubon. Oh, ang kanang i purong ibutang Oh, ibutang niya. kay grabe kini nga anting-anting. Walan kong- Grabe kini siya kagamanan. Lolo na ko, ang papa, batan ni kong tato nga parang mga wakwak di ka doon. Kaning mga maning anting mo depensa, grabe. Away lagi. Layo sa ka sa mga ungo. Ano? Oh, ungo, di sa Ungo. karoon nimo. Di ka doon. Unsa na anting pa? Ha? Asa dapit ano ko ang anting? Akong ano mga anting-anting ba? Eh? Okay naman. Tanaw siya. Okay na. Ano, pati sa mga Ah, kuya mga anting. Dako ako na ba? ah, anting-anting. Kuya sa tulo-tulo man kabukulbo. Oh, mao na grabe. Ah, Mao na tuko eh. mo depensa na nimo ding. Ah, kuya tuko. Moabot na nimo kay dawat na magka sa anting-anting. Oh, dawat. Moabot na nimo katatay mo na sa anting-anting. Asa? Oh, dai. Ah, yung ka na ko na lang. Nipis na kay ya. Ayat-yat na ya kay. Buang naman. Ah, ano ko. Ang nag-drive man. Inanla na siya grade mo. So, Ah, oh, grabe na, grabe na. Grabe na nga linaya. Gakuan. Grabe na ano na. Oh, naabot na yung mga daw, abot na yung mga tanawan na yung mga. Oh, gamay pa na yung mga nanaka. Ano na Oh. Oh, nanaka. Mura lagi. Ang pingay na. Oh, ang pingay. Oh, huwag mo sa kay tuli. Ang pingay na nga mo, anting gihatag yung mga kay mo depensa na nimo. Tuman ihap. Ayaw gamita sa bati nga pamaagi. Kana raw ilabtan ka, depensa na nimo anting. Kaya dawaton nimo. Oh, dawaton ko. Oh, gamay pa kay na. Oh, gamay pa kay na imong anting. Usam na pa. Kana imong anting-anting, gamay pa kay na. Oh, gamay pa kay na, gamay pa mo ka. Pero katatay nimo gabit tayo to kay wa may Kay Hanap na kayo eh. padung naman na niya wa ang anting-anting. Padung Hanap naman kay Tiguan. Hanap ito ya kay padung naman to siya muwa ang anting-anting. Oh, mo na yung Ako nang gibili ninyo, nana po ninyo. Oh. Ako ah, padung na sige to Laos. Padung na sige. Nana rin po ang drive mark. Unsay kinahanglan pa? Drive mark. Aron mo tol eh. Gaduko lang ito pa. Ha? Itukod naman lang. Tuko na lang ano sus Ginoo. Oh, grabe yata jud. Ano to? Grabe at yata na lang sa. Hanap na pa jud. Oh, sa ano man nga. Kuha naman, padung na pa jud hilis pa. Kay gongguang naman, mao na nana na siya dong. Mao na nga ang pingin na nimo kay sa para sa imo man sa nasaan. Hon. Oh ha? Ang pingin ha. Salamat Pero, po. oh,